Gibawal gihapon ang tanang tourism activity sa Samal Island. Ani report ni John D. Esteban. Lakip ang Samal Island sa mga magpabilin sa Modified General Community Quarantine hangtod Agosto 15 base sa gianunsyo sa Malacañang nga quarantine status update. Unang gipagula ni Mayor Aldavid Uy nga taman July 31 ang pagbawal sa tanang tourism activity sa Samal Island. Apan sumala ni Jennifer Carriaga, ang head sa City Investment and Tourism Office sa isla, nga sirado paghihapon ang turismo. Gumikan, nagasaka pa ang ihap sa COVID-19 cases sa Davao Region. Busa ang mga gusto na musuroy sa Samal, maghulat na lang una kung kanus a kiniablihan. Apan wala pa usab giingon kung kanus a ang reopening. Ato pong nag-lockdown manggod ang Purokdos sa Talikor, sa Adicor. Moragi pa pa na ni Mayor kung sa resolve siguro bas wala pa joy go signal si Mayor actually. Sa karon nagulat na lamang ang beach resorts o go signal aron makabalik na sila og operate. Sa karon anaa pa sa 27 ka resorts ang mikuha og certificate of authority to operate gikan sa DOH. Kauban si Mel Colmenares sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.